Eh, pre. Salamat kay pre ha. Ya, palihog lang ko lista, pre. Laaya man mo lawa. Oh, isukan. Sa kay bugas. Ita. Adto ko sa mga amigo kay kumpare kay pangutang ko dito. Ayo, maayong buntag. O, tanga ko diya pare be. Oy, pre, maayong buntag. Pasensya na gyud kay pre kay di na ra ba may magpautang ron, pre? Ay, mao ba, pre? Ah, papalitan lang ko, pre be. Papalitan ko pa niya, pre, corn beef, pre, o kining itlog, pre. Ano ra, pre? Ah, palit na lang ko, pre. Ah, sige pre, kuha sa pre. Ah, Kuha sa kanya, pre. Usa ra ka buok, pre. Ah, usa na, pre. Usa pud ka corn beef. Ah, usa na. Usa na plastic, pre. Oh. Ya. Ah, kay layo ko biya mga pre. Ah. Ada ra, pre, ay isa, pre, ah. Pinamit na lang, pre. 45 na yung kuan, pre, kaning yung corn beef niya. 11 ning itlog. Sige. Sige, pre. 45 11 ah 56. Ah, sige, pre. Salamat kay pre ha. Ya, palihog lang ko lista, pre. Magaling kang kupal ka. Layo ko lista, pre. Ay animal! Mupalit, walay bayad. Karon ako. Pastila.